Sa atong mga pinangga, inyong napaminaw ang original composition sa The Prodigals PH o para mas mailhan pa nato sila atong kauban karong hapuna ang lead vocalist na si Eman La Victoria. Good afternoon, Eman. Eman, please share with us kinsa imong inspirasyon aning pinangga. Yes, good afternoon, sir. Inspirasyon ako ani akong pinangga na kanta is para ni sa mga mag-asawa, mag-partner, and sa tanang importante sa imong kinabuhi. So mutong nahimo na ako siya nga kanta. Dedicated to sa tanan. Yan po. Karon sa mo nag-start sa inyong banda o what is behind the name The Prodigals PH? Ang Prodigals PH nag-start din siya sa Manila since way back 2015. And then ako nabungkag na to after mga 1 year, nabungkag mi mutong niuli kog Cagayan de Oro. Gipadayon ako siya diri sa Cagayan from 2018 andun karon. So 2 years na siya sa Cagayan but originally from Manila ni siya nga banda, sir. And Prodigals meaning sa atong ibawan is ang Prodigals is mga badlongonon na siya nga mga personality, pero baliktad sa mga ipakita na mo nga ang Prodigals is dedicated sa iyang talent, and ipakita po na mo nga doon na pagid siya maibuga pang passion niya sa music. Kumusta ang inyong banda karong pandemya? Sa pagkakaroon, sir, naundang kita mo mga gigs. Last gig na mo last year is February 2020, and pag-start sa pandemya, wagid zero tanan, walay gig, walay mga bar nga mga tugtugan. So nag-concentrate na lang mi sa paghimo og mga original song. Mao na nga among ikabisihan ron sa akong grupo. Sa mga gusto pa makapaminaw sa inyong mga originals, where can they catch you? Ahan na mga social media sites mo pwede i-follow. Yes, sa mga gusto mo follow na mo, doon na may YouTube channel. Pwede nyo i-search ang Prodigals PH, and naadito ang mga original song, mga music video, and other mga cover songs. And sa Facebook, doon na sad mi, type lang ninyo ang Prodigals PH ng gihapon. So ma-search po ninyo dito, ma-follow ninyo tanan ang mga activities within this present days o sa mga abot pa. And doon na sa Instagram, it's Prodigals PH _music. Nasa dito ang mga activities and events. Thank you so much, Eman, ng bandang The Prodigals PH. Yes, salamat din, sir, sa pag-invite and sa inyong programa. And yes, magpasalamat po ko sa tanang nagsuporta sa bandang Prodigals, and especially kay Ma'am Sara Valiescas and Subida Outdoors, CDO Metal Shirt, Charis and Pineda family, kay Choy Punks, and kay Jeff Rock sa among gitarista, sa drummer na mo nga si Maiko, and La Victoria and Pineda family. And sa tanang followers na mo sa Prodigals, please subscribe and follow lang sa among mga social media accounts. Thank you po. Ang mga bisya gyud kuyaw o mga talent.